yun ang mga tingpaminaw na to. Labi na yun si Inday Robia Sirono o si Dudong Aldrin Beltran nga samtang maminaw na to. Mamaypay sa iyang barbecue nga gibaligya. Salamat kay ni mo diha Dudong Aldrin Beltran ha. O sa tanan nga mga namati na to karon sa Kabisayan og Mindanao. Labi na yun sa mga bata nga naghigop or niinom og dun pipi tablia. Alas, sige, padayon mo kaya niya. Ang katapos ang sumpay sa kong asoy ninyo mga bata. Tampo kinininika. Nikra angan gibutang diri. O sinuwat ni Ate Jocelyn Pundok Alguno. Mga bata, mga kasama ni kita maglangay sumda na to ang atong mga asoy nga naguluhan. Ang diary ni Estela. Patagamtamon ti ka nga may mahimo pa ang usa kakalag sa pagbaos sa imong pagpasakit sa akong anak. Gusto kang mapatay sa akong asawa ug anak. Apan napakyas ka ug karon ikaw ang akong patyon. Ayaw! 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 Tuyok-tuyukan ko sa dayan eh. Ayaw! Ayaw ko sa mukha! Mama! Mahilabtanon ka! Ay, kasakit! Giapsan ko sa diary sa kumbuk-kumbuk-ko! Hindi apa! Sakit sa kong nang! Magawas ko din sa kwarto! Dili ka makagawas! Ayaw! Sa gipugngan ko... Gipugngan ko sa hangin! Dili na ko maabanting ako sa paglakaw! Daddy! Daddy! Mami! Tama! Asa na? Asa na? Ang sakit na kayo! Daddy! Daddy! Help! Dad! Daddy! Daddy! Kabangi ko! Daddy ka lang na mapatay na ako! Sheila, dili ka ba mo eskwela? Ngano ka ba, ha? Nga magsige ka magbukot nirang imong habol. Pagandam na, may klase ka ba? Dili ko may eskwela. May kalag. Usa ba ka nang ipanulti mo? Kabantay ko ni mo nga kagabi ka pa nag-ingon ana. Nausa ka ba? Nahadlo ko, dati. May nagsunod-sunod na kong tingog. Usa si kakag. Kinuo ko. Huwag ka kahabo gamit o ginadiling drogas, anak. May kalag lagi! Naikag! Tuwi ko, daddy! Iyo kong gisamok. Patyan ko niya sa kahadlok. Nanikag sa dayan ni Stella. Nasukuhan kang. Kay... Gisunag na kong gipuyan. Sayang asawa ng anak. Kinuo ko. Nagkahimo ka ni ana, anak. Usa ka na kong krimen ang imong nabuhat. Gipanday nagsugod ang pag-utang kapoy ang tagpayag anak, Stella. Tay sa masunod-un man ka. Wa ko namang kung nakitinga akong diary, Manorma. Ay, basin pa in taon og nahiluna na ang kag sa imuhang amahan di ay. Og nga mo padayon na ses iyang pagpanaw og mapasaylo na sa kahitasan ay ang pag-question sa nahitabo ni Papa Moroli. Stella, magandang. Uy, si Rodel. May kauban man siya? Rodel, paabutan na lang ko dahil sa ubos ha. Budulog ko.
Stella, kining daddy ni Sheila. Na nagpakuyog siya na ako din sa inyo. Nakaanhin na baya ko din Katabi taong naghatod mig kuan kaning hinabang sa atong mga classmates. Mayong adlaw, sir. Unsa man untay tuyo mo sa akong anak? Kuan, kining may adlaw sa ma'am. Naglisod ko sa pagsugod o pagpasabot kanimo. Imo pa kining maong diary, ha, Stella? Naani mo ang akong diary? O karon na niya katublang sumpay sa akong asoy kaninyo. Nganong naani mo nga akong diary, sir? Duhan ako kaadlaw nga nangitaan na. Dito ni nako makita sa kwarto sa akong anak. Iya kining gitudlo. Matud pa niya nga ipalabay ko na niya. Tungod kay, matud pa, ang kalag sa namatay mong amahan na sa diary. O gikasulti pa yun niya. Ako, kining, sir, pasensya na ha. Ako na imutubag ni mo ni Ana. Namatay naman god ang akong bana. Usa ka tuig na kapin ang nakalabay. Nadisgrasya sa truck nga iyang gimaniho. May hinungdan nga, kalit ang iyang kamatayon. Ug nagtuo ko, nga nagkundinar kining iyang kahag. Kay matod pa ni ining akong anak, si Stella. Gikasulti niya ang iyang amahan, pinaagi ni Ana Dayari. Matod pa ni Rolly nga, magbantay siya namo. Ug dili siya gusto nga may mudaog-daog sa iyang anak. Gisultihan ako ni Rodel kung gano'n nasuko si Sheila sa imong anak. Tungod kay gibati kini og kasina. Bisan bata pa si Sheila kani adto nagkaagi kini og depresyon. Mismo kaming iyang mga ginikanan nag-adjust sa iyang kinaiya. May ipangutana lang unta ko, sir. Gikuha pa ni Sheila ang diary? No. Matod pa niya nga kalit ko no kining naabot siyang kwarto. O gihasi siya sa giingon niyang kalag. Mao ka na nga. Murag buang na yung taon na akong anak tungod kay nagsigin lang kini og bukod sa habol. Og nagpangurog tungod sa kadlok. Nabasa ko usabang pipila ka pahina na nang imong diary na Stella. Pasensya kayo. Pasayloa si Papa Rolly nga naghamok ni Sheila, sir. Pasensya na kayo, sir. Og, pasayloa sa namugnang kasamok ninyo ang kalag sa akong bana. No, kami ang agayan nga mangayog pasaylo. Mangayog kong pasaylo kaninyo. Tungod kay may dakong sa nga nabuhat si Sheila, diha kaninyo. Inungdan nga nasuko pag-ayo ang imong bana, ma'am. Ug isulti ko na lang, ang pinakadakong nahimong sa kong anak, ug nahisuwat sa imong diary, Stella. Ha? Unsay po ito mag-ipasabot, sir? Si Sheila ang nagsunog sa inyong payag. Unsa? Hala? Gibuhatan ni Sheila? Huwag siya maminaw sa akong tambag niya? Nianhi ko kay mangayo ko pasaylos na buhat sa akong anak kaninyo. Igurog sa nalisuan sa panghuna-huna ang akong anak karon. Anahan ninyo kung inyong failan og kaso si Sheila. Apan maluoy ang taon mo sa akong anak. Kung musugot mo, kung pilay inyong ipabayad sa nasunog niyong bay, panigkabutan ako kababayran ka mo.
Gani, nakuyawan yung ko nga mabuang sa hingpit ang akong anak. Kaluoy ni Sheila. O gaano kun mabuang siya, sir? Sir, ayaw na, nag-abot-abot ang tabang sa mga tao namo ug gitabangan mi sa among barangay ug kapitan nga matukuran kami ug bag-ong payag. Pasagdi lang, andami sa pagpasahilo sa imong anak. Ug unta maulian na siya ug magbag-o na sa iyang kinaiyang bati. Humanamisahi og nahad na ang pag-ampo alang sa kalag ni Papa Moroli. Gipinditahan na sa holy water kining imong dayari ug pagkahuman gisunog na kini sa pari ug naabog na. Ako na ng ilubong, ma, ang nahimong abog ka diary. Sige anak, ato ka ng ilubong. Rolly, muhangyo ko nimo. Pahuway na sa dayon ug padayon sa imong pagpanaw. Dili lang kami si Stella ang nag-ampo sa imong kalag. Lakip na ang mga nag-alagad sa simbahan. Mutabang usab sila sa pag-ampo alang sa kalinaw sa imong kalag. Ayaw na may kabalaki si mama pa. Kay dili midaling matandog si mama sa mga pagsuway. Ang problema, mga pagsuway, hagit kini samtang buhi pa ang tao sa kalibutan sa mga buhi. Ug malabangan ra namo kini ni Stella. Salamat kay sa imong pagpangga pa. Ug ang labawng makakagahom, makapasaylo nimo. Iampo ka namo nga nagmahal nimo. Dad, Salamat kay bigawas ka na sa mga kwarto, anak. Sheila. tapos mo ka sa papa ni Stella, Daddy. Wala ko panungga sa magkahadlo kayo niyang tingog. Kung mao ka na ha, salamat, Diyos ko. Imong ginungog ang akong mga pangaliha. Kuyuki ko ninyo ni Mami, Daddy. Asa man? Mangayo kong pasaylo sa akong nahimong sa ni Stella ug sa iyang mama. Nagmasal ako. Nagmasal ako. Tungod lang sa akong kasina. Buhat ko kato nila. Dako kang sa akong nabuhat nila, Daddy. Ug ako na ning gibasulan. Sheila. Anak. Kasama na tapos ang aso ninyo ni Sunahon na naguluhan. Ang diary ni Stella dinilang sa mga asoy ni Kuya Gulyat kinitanan sinuwat ni Ate Jocelyn Pundok Alguno. Ang atong director sa Ate Martes Parbalbon. Ang atong spinner, Kuya Joel Vinci Soundman, Mr. Ricky Bangis Garing, recording audio editor. Daghan kay kita karon si Dodong Lloyd Cabiana o si Dong Randy Tayan o gingon man si Mr. Ariel Mangkao nga taga Kalunasan. Kinitanan dalit ka na sa RMN Drama. Malipay magtulak ang butan nga bata ni Nanay Pinangga sa pag-iswela si Tinsa. RMN Newsbreak.